Mubo ra ning atong ebanghelyo, pero daghan kayog unod, daghan kayo tag mapilian para pagpamalandong. Ang usa lang sa akong pamalandungan niini, kaning pag-ingon nga ang lagda nga inyong gamiton sa paghukom sa uban, gamiton usab sa Dios sa paghukom kaninyo, apan labaw pa kahigpit, mas istrikto pa. Di ba kusog man kay tang hukom, no? Judge dayon ta. Muna nga matngona na nato kay ibalik din as Ginoo nato ang ato bang measure, ang atong pagsukod sa atong isig katao, ibalik sa na sa Ginoo nganhi nato kung kita na sa iyang sukdon. Mao na mo komedya ko nga kung ang imong silingan, imong gipiit ang iyang agianan nga di na siya hapit kaagi kay gikural gid nimo maayo imong yuta niya, ang pikas pod nangural pod siyang yuta. Inig abot na nato sa langit, kanang imong kural mao sa na iyang iali didto sa imong agianan padung sa langit niya. Mas higpit ba, kanang mas istrikto sa ato pa. Kung 1 meter imong gihatag allowance, igabot dito half meter na lang nya. Mahibong unya ka nganong ang color sa giali nga kural pareha man gis amo, hasta ang style. Gigamit ra des Ginoo nga nimo ang imo sang gigamit sa imong isig katawo. Gilingya imong tupad ing nadakog agianan inyong silingan na luagra luagra agianan niya. Oh, nya kana sa kural-kural na ari na sad tas batasan. Kana bitang dali kay tang unsa na, istrikto ra kaayo ta sa paghatag og pasaylo sa atong isig katao. Katulo ra gyud, katulo ra. Inig abot nagkatulo, piti na kanako. Ano sawan naamo anang batasana? Oh, ibalik sa nas Ginoo nganhi nato, tagaan sa taniya og grabe nga istrikto nga paghukom mo. Nang kaning Amahan namo, naa na dihay gibutang, "Pasaylo ami sa among mga sala ingon nga kami nagpasaylo sa nakasala kanamo." Ilain na sang lingi sa imong tupad ing nakapila ka mo pasaylo. Mutan abay nakapila man kang pasaylo na niya. Timan-i ha, timan-i gyud nga ang imong paghatag og sukod sa pagpasaylo sa imong isig katawo nga pareha sad nato makasasala, mao sad na ang ihatag sa Ginoo nato. Pareha bitaw anang nahitabo ron ni kusog, kabantay mo sa mga balita, ni uso na sad ning patay pinatyanay niya. Kasagaran gyud nga hinungdan sa patay, drugas. Mo na kining atong gobyerno, ato mga leaders, di gini sila kapamakak. Diha man ko'y nadunggan ngayon ni minus kuno ang kaso sa drugas ikumparar sa niaging administrasyon. Di gyud kong tuo ana kay karon nibalik yun dito lang katong nahitabo sa Naga o sa tos mga hitabo nga ang amahan, ang kapuyo, ni patay sa iyang asawa-asawa, gipatay pag yung iyang duha ka anak tungod gyapos drugas. Karon sad sa ato dinhi sa Liloan na sa toy na special balita na nasa laing gipatay, drugas gyapon ana. Mga taxi drivers karon kulbaan na sad kay naa sang tulis, mga kana mga stores, mga sari-sari stores, convenience stores, mga pawn shop na nasad ang tulis. Daghan na sa kog na dunggan, akyat bahay, gipanglungkab ilang balay. Ana. Naana na ron. Labi na nga gawas nga lisod na kayo tas panginabuhi, pabahaon pa gining drugas. Nakaron. Kung ikay maigo anang mga durugista, mopasaylo ka dili? Tubag. Hoy. Unsa ni father no, pasamuton man siguro ang drugas. Di ba, di na magita kalikay ani kay mura magway gihimo ang atong balaod karon, mura mag ni anam hinuog kuyanap og kitay maigo kay naana man gyud na. Unsa man? Mopasaylo ka o dili? Nay nangutana nako, "Pader, kung ang imong anak mo'y gi-rape o gipatay, di din nimo ipapriso, imong pasayloon?" Nangutana nako ba? Pero dili ni karon, kaniadto pa ni katong kusog sad kayo gyud ning pinatyanay nya. Niingon dayon ko, kung imong gamiton ang Dios nong pamaagi, ipapriso siya tungod sa imong paghigugma niya. Prisuha siya tungod kay nahigugma kaniya, dili tungod kay naglagot kaniya. Mo na pamaagis Ginoo, ipapriso ang nakasa, ipasiluti ang nakasa tungod kay nahigugma kaniya. Ta kamao mo na. Dili. Ako di sa ko kamao. Sa unang pagbasa, ang Ginoo ni anhis kalibutan aron paghatag nato og kaluwasan. Unsay iyang gigamit? Ang iyang lawas, matud pa nagpakamatay siya. Unya tungod kuno ani nga ang iyang lawas nagpakamatay, ang balaang lawas ni Santo Niño gigamit niya aron magpakamatay aron ta maluwas kitang tanan, duna natay access niining gitawag og labing balaan nga dapit, the holiness of God. Og unsa may iyang gihatag nato? Kining sakramento. Kining mga sakramento ba, mao ni ang makapahimo natong balaan. Nya unsaon man nimo pagpapriso sa imong katong nakasaa nimo, unsaon nimo siya pagsilot nga wa kay sala? Unsaon man? Imo usa siyang pasayloon. Ang iyang sala ba, imong pasayloon. Kana bang musugot ka bisag iya pa kang patyon? Di ba? Eh, gipatay imong anak, gi-rape, ingna dayon, "Pasayloon ti kadong, bisag ako pa imong isunod og patay, okay ra gina nako. Pero kining imong gibuhat, di gyud ko ni tugutan nga dili nako pasilutan." Mo na kay ang silot aning imong gibuhat, bilanggo man, mabilanggo gyud ka. Pero gipasaylo na tika. Haron iniglaya nimo og imo kong isunod og patay, okay ra gyud. Ano ano? Saan? Okay mo anang pagkaistorya ha? Nya ayaw kabalaka kay og mapriso na ka, sugo man sa nas Ginoo nga nabilanggo ko, imo kong giduaw, pagaduawon ti ka didto aron unsay imong panginahanglan basin pag naa ko'y ikatabang. Di ba? Okay mo ana? Hoy. Nya moingon din siya, "Saylua jud ko, ma'am, saylua ko, sir. Saon man gud na influensya jud ko adto drugas, grabe gyud ang akong pagka-influensya." Mo may nahitabo karon kanang nipatay sa iyang anak, gahilak-hilak naman. Tungod lagi kay naulian na siya. Kay kanamang kung nakasala, ang nakasala, biktima ra na siya siyawa. Biktima sa sala. Sama anang mangawat, inana. Gibutangan magdrogas, na biktima intaw sa drogas. Niya kung nangawat, nanulis, ngawasan makadrugs, biktima sa tumang kalisod, sa mga inhustisyas katilingban nga tungod aning inhustisya, labi na gining korupsyon, grabing korupsyon, daghan ang naglisod. Unya mo tawag na lang ta ng word ba nga kapit patalim, maahat na lag panglungkab sa iyang silingan para mabuhi. Kay tungod purti na gyung lisura, nataktak sa trabaho, nya mahal kay palitonon, wa say muhatag og trabaho, may pagtulison. Manabla ba? Nabiktima sa sitwasyon. Nya ang uban sad pasuyop og drugs kay namaligya sa drugs. Ala, biktima na sad. Nabiktima na gani na imo pag yung silutan og personal nga kulata, samot na gyud na siya kabiktima. Gitawag na siya sa balaod, bugo-bugo sa kunang balaod, pero mao man tingali na gitawag og double jeopardy. Kana bang siya pa'y gisilutan, punan pag inimog silot. Nabiktima na gud siya. Imo pag yung biktimahon. Pero pwede ra ipapriso out of love. Kana sang imong bana pananglitan or imong asawa nangabit. Ana baron, unsa may buhaton nimo? Pwede ra gyud kag moingon, "Dili na tika dinhi papuy-on sa balay kay nahigugma ko nimo." Ana. Aron di na ka maglibog, pwede ra gyud kag adto na ka mopuyo sa imong kabit. Unya kon makaamgo na ka nga sayop imong gibuhat, ni ara gyud ko dinhi naghuwat nimo. Di ba? Anong lisod-lisoron man gina nimo? Nganong pugson man nimong puyo sa inyo niya? Sigihan nimo yaw-yaw, sige yaw-yaw. Ayaw na lang. Dito na papuyas iyang kabit. Pero sa ari siya nga ni ara ko. Kung makaamgo na ka, balik lang niya. I can wait forever. Ano? Ano? Anawa, di ba? Ang imong bana o ang imong asawa, magsige lang, "Salamat ha, salamat ha, arin ako, bye-bye, love you." Ah. Nya ikaw gaagas imong luha mo na sa ga, "Take care." Eh, sa inyong paminaw, magdugay ka to siya dito siyang kabit. Sa inyo bang paminaw ba, magdugay to siyang kabit? Di gyud, kay ngano man, sala man to. Nya kanang sala mubunga man gyud nagkalisdanan. Doon na man gyud kalisdanan nga epekto sa sala. Iniglisod na siyang kinabuhi dito. Ang una gyud musuot siyang una-una, "Mubalik ko sa amo. Total gahuwat man to ditong akong asawa or ang akong bana. Mangayo kog pasaylo. Nibunga na ang akong kabuang." Mo na man na. Pero ingno nimo, "Ikang buanga ka, di ka, di na nimo buanga, layas di buanga ka, eh nagyong balik, balik rin patyon tigil kang buanga ka." Amo na igabot dito, naglisod siya, aksyon ta siya gunahona nga mobalik, "Agoy, patyon sa ko dito sa panuway dako." Ah, mangita na lang sa siya lain, mo na magsige na lang siya takli-takli sa lain-laing mga sala. Kakuha na mo? Nya, buhato na ninyo. Muna, si Santo Niño, gihatag gid niya nato ang tanan nga kahigayunan. Muna sa atong ebanghelyo karon nga niingon, "Kung ang inyong suga nga dagkutan, ayaw ibutang sa ilawom sa tungtunganan." Unsa man ning mga sugaa, gikan gyapon sa sakramento atong nadawat ang kapasayloan sa atong mga sala. Ang kabalaan ato ginang ipakita. Nya unsaon pagpakita? Pinaagi gyud gugma. Muna tanan natong buhaton pinasubay gyud gugma. Karon bitaw, karong Sabado mao naman ang atong pista nya, dako-dako patag bayronon kay wa man kayo mo mahigugma, wa man kayo mamalit og slat. Ang atong Santo Niño's Healing Gifts naa pa may mga 12,000 nga wa pa mahalin, tag 100 pesos ra man ni siya. Basin kamong nakadungog territorial og online, basig magsige ra mog ingon, "Ah, manamang kog palit." Ang uban na sad mo imong palit katong wa pa kapalit. Nga ginana ba naman ta ang batasana. So mura na imong sukdanan. Mura na imong sukdanan sa pagpalit. Pero napago kay daghang ikapalit god, pila ra ang 100 pesos. Napago kay daghan. Pero sige lang, ay, Uban lang sa danay o pa man sila kapalit. Isipan kay ta ba? Isipan magsige tag sukod ang atong lihok, ibase nato sa uban. Oh, ako lay sige palit kani sa father, no. Iya ginang balik-balikon mo pa, sige tag palit, sige patag hooks kolekta. Ya, kita lang gyapon mo ipapaliton. Ang uban na sad. Nang uban diyang wa kapalit. Mo na sad na. Ana man tano. Nakaron, kinsa may alkanse, ang nipalit o ang wa mo palit? Hoy. Dayon mating, oh, ngigagod kansi na ko, no, ako lay sige hatag na simbahan kanang uban wa gyud mo hatag, kansi ko. Kinsa maroy alkanse, ang nipalit og slat o ang wa mo palit? Ambot, kumbinsido baka ba? Ang akong nadunggan, ang wa mo palit, sakto ba? Oh, mo'y inyong tubag. Eh, puy na. Puy ba? Naaman taroy mga 200 sa ako lang isip-isip na sa social media, sa ato lang YouTube channel na ay 218,000 ka-subscribers. Pasabot nagsunod pero di man natanan gyud ning subscribe lang na. Pero di man na mo tan-aw kasagaran. Sino nga ng 218 bisag na alay 1/4 ana, 1/4 ba nga mopalit karong adlaw? Pila may 1/4 sa 218? Ah, lisod man kay mo kwenta. Mga 50, mga 54. 54,000. Sinan kag mo palit rog 12,000 lagod ang atong kaning kuwang. Unya 54,000 ang mopalit karong adlaw tag 100 pesos. Hurot dayon ay. Pero tungod lagi kay ang atong kahayag, ang grasya nga atong nadawat, ato mang sukod-sukuran lang inig paambit, mao nang maglisod ta. Ato lang sa nang dawaton. Pero lipay biya ko kay naa sa ni appeal sa atong kaning challenge, di ba naman ta ato special challenge, no, nga minimum, maximum og extreme. Ang minimum 900, ang extreme, ang maximum 5,400, ang extreme kay 16,000. So ang atong minimum niabot nag 96, ang atong maximum niabot og 4, ang atong extreme 3. Ah, pakpakan na to. Salamat kayo. Kaayaw lang ko anang minimum pa din, ay lang ko anang maximum o kanang extreme, adto lang ko regular. Unsa may regular? 100 pesos ang atong SNHG. Kanara gud, karon na gud ng Sabado. So karon hangtod karong Sabado, maningkamo ta kitang ni ila nga di nato limit-limitan og sukod kining atong pagtabang. Suway kuno ninyo. Palit lang mo ko sa kaslat. Di pa lang open akong GCash. Pero mo open man ni karong Sabado kay January, February 1 naman. Alam, it takes lang na GCash. Dali ra kaya na eh. Dili lang ni sa kwarta. Ang point nako dinhi, ang atong paghatag ngadto sa katilingban, matud pas unang pagbasa, pagdasigay mo nga magpundok, magkahiusa mo, pagdasigay mo nga magkapundok kanunay, mao ni atong pagpakighiusa. Kamong mga online parishioners o kitang territorial parishioners, magpundok ta. Unsaon pagpundok? Dili mahimong magpundok tang way gasto. Na kinilang atong preparasyon sa atong sinulog karon. Sobra guni 2 million ang atong gasto ani. Pero ngano mo gasto mo tag-ingon ana para lang ana? Dili oy. Kung magpundok lang ta para magsayaw-sayaw diha nga wa na tay laing tumong, way kapuslanan. Ang tumong nato mas masuod ta ni Santo Niño. Mao bitaw ang atong tema karon, Sinulog to Santo Niño as your way to achieve pilgrims of hope. Nga kining atong pagsinulog, kining atong pagampo para ni Santo Niño og ngadto ni Santo Niño, mao ni ang sigurong agianan aron ta magkahiusa diha sa paglaom. Kana bang mabuhi ang atong paglaom, musilaob pagbalik ang siga sa atong paglaom. Kana bitang kahoy, maglungag tag kahoy, no, nga magluto ta niya atong isugnod kahoy. Unsa may buhaton ana? Tipunon o buwagon? Na bright kay musta na tipunon. So kadto mga na nagsiga nga mga kaning tumoy sa kahoy ug imo tong tipunon, musilaob na, musiga. Pero ug imo na silang buwagon tagsa-tagsa, unsa may mahitabo? Mapawong. Lingi ay mong tupad. Ingna makig tipon ka nako, ingna kano. Na makigrupo ka nako. Ana, mao na karong Sabado musilaob unta ang kalipay diha sa atong pagsinulog. Ako nalingaw gani ko sa atong mga 5 ka barangays, at least na ako'y duha nga naobserbahan, labi na ni dinhi sa ato San Vicente, mausa na tingay gibuhatos uban. Hapit na sila dili mamahuway og practice. Sige yung practice, ilang gipasilaob unya. Grupo sila, grupo ba? Dili ingong usa lang ka tawo ga practice para ani karong Sabado, grupo sila. Apil pang kapitan, way tulganay, way pahuwayay. Gamay ra kay itong premyo. Ang amount ba gamay kayo. Ang ilang effort murag times 10 ang atong premyo or times 20 ang atong premyo. Praise the Lord, pakpakan nato sila. Tinuod gyud na. Kay kanang inyong effort nga gi-spend para mo silaob kining atong pagahimuon rong sinulog, showdown in honor to Santo Niño dinhi sa atong parokya, maunay mo premyo ninyo. Mausad na ang sukod nga ihatag sa Ginoo nga grasya padung ninyo kamong naghago. Congratulations ang daan. Mga pildi man gid mo dinhi, na man gid mo daog na asay mapildi, pero pulos man mo mudaog kay naa man tay first, second, third, fourth, fifth place. Oh, di ba? Maka-place gid mong tanan. Inka ayaw sad pa diro, fifth good mi di sa to pa ikalima sad mi di mura ra kami migwa ka place. Naka-place mo sa bahandi sa Ginoo. Naka-place na mo. Nya kanang wa gyud mo palit og slot, wa sad mo sayaw. Igo ra mo tan-aw, nya na snacks ihatag mo, ilog pa didto. Unsa may dangatan ana nila? Wa na sila i-place. Wa gyud na sila i-place. Di na sila ka-place. Pero kamong nisayaw, kamong nihatag, kamong ni-preparar dinhi, naka-place na mo in the heart of Santo Niño. Mo na siya.